May bundag ba natad diri karon sa Altamers Mountain Resort dinhi sa Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Diri ta nang tulog gabi ug atong na-witness karong buntaga ang kanindot sa Mount Apo. Musuroy ta diri karon sa Altamers Bay para makita ninyo ang ilahang mga amenities sama sa ilahang pool ug uban pang pwede ninyong himuon nga mga activities diri. Libay, kuy ta. Sa atong likod bay, mao nang Mount Apo. Inaaning orasa, sakto kaayo nga makita siya. Karon medyo nagsugod na og ulan, sugpod kay nabay bagyo karon no. Paingon ta silang pool para makita ninyo bag-o pa nimo bundak ng ulanan ni. Mao ni ang view diri dapita, makita nimo ang ilang mga villa and daghan pang villa nga ilahang itukod. This is Altamers. Bye. Mo nilang view deck dire. Sa mga amigo nato mga photographers and videographers diha. Kaning Altamers, perfect spot kaayo for prenup shoot. Madjuno nimo diri ni butang ang couple oh. Yeah. Pwede po dito ibutang nimong couple, tas background ninyo mga tapo. Sakto kaayo ni sa mga kanang couple nga hilig og mountaineering, kanang couple nga hilig og mga adventure. Perfect kayo nga spot. Pwede po diri ang mga wedding ceremony. Sakto kaayo ni. Diri o. Apo kayo. Kita ni mo Mount Apo. Kaning Kapatagan by kuani mga 1 hour from Digos City proper. First time ko nakanhi diri by third year high school ko. Nag-appeal mi og competition. Science and math fair to siya. Di ba ninyo ani? Guba pagdalan, lisod pa kayo ang transpo, wapay kuryente. In fact, pag magpa-bugnaw kag soft drinks, ilubong sa yuta para mabugnaw. Ngun ato pa ang Kapatagan. Pero karon, well-developed na, ug daghan ang mga resort sa palibot. Isa na diri ang Altamers Mountain Resort. Nay, naka-occupy ron. Yes po. Tanan? Dili tanan sir. Ay kung musuli kag tanan, wa may tulgan. May gabi ibay, naanata karon sa Altamers Mountain Resort. After more than an hour sa dalan, nanagita diri. May gabi. Yes. Ano din diri no? First time ko nakaani diri ba? Papo diri ba? Yeah. Unsa ni lower Kibala, upper Kibala? Nandiyo na. Sa karon na sila ay upat pa ka villa under construction pa ang uban sir no? Yes sir. So, ang isa ka villa is good for pila ka packs. Kanang last sir, villa 4 na po sir. Good for 2 na siya sir. Tas nanong na lower? Bali ka na siya sir. Duha ka floor? Yes po. So, naay magstay sa taas na magstay sa bus. Yes po. Tanan villa ninyo ingon ana. Yes sir. So pwede duha ka family magstay. Apo.
Okay. Coffee shop. Ikot. Bay, ari bay, sulod bay. Tugnaw kay diya sa gawas. Diri bay, mo itong tulugan karon bay. Mo nilang Villa 4. Right now, upat ka po ilang villa diri bay. Pero napay mga gina-construct. Kompleto sa mga kinahanglanon. Nice CR diha. Portable nga lingkuranan. Apo nga bed. Guwapo diri sa Altamers bay. In-aning nga gabi. Makita nimo sa atubangan silhouette sa Mount Apo. Then, storya mo sa imong mga friends, sa mga bahay nimo, bonfire, mag-grill mong hotdog, buhat mong s'mores. Perfect setting kaayo ni kung gusto ka mag-relax sa tunga o sa taas. Sa isa sa pinaka taas nga point din sa Mindanao. Kabalo mo mga bay, sa Amerika, uso kayo ng s'mores. So ang marshmallow, imuna siyang i-grill, then ipito nimo og graham. Kanang graham man na sa Amerika mga bay. So ipito nimo graham biscuit, then imuha na siyang paakon nga na-melt na ang marshmallow sa sulod mo nang kuan, mo nang gitawag nila s'mores. So kani, unsa may tawag ani? Pinaig nga hotdog. So kung mag-overnight mo diri sa Altamers mga bay, apil ni sa villa, apil ni sa inyong pwede i-avail. Kaning Altamers gisugdan ni og develop, owned and managed ni siya sa sikat nga Mers Delicacies and Food Incorporated. Kanang sikat sila sa bibingka og murag wala gyoy muagi aning Digo City nga dili mukaon og pamahaw paniudto panihapon diha sa ilahang sikat nga kan-anan sa National Highway kung padulong og padulong kag Davao or paadto ba kag Jensan maagian gyud ang MERS. And finally nagbuhat sila resort diri sa Kapatagan na perfect kayo sa mga families, sa mga magbabarkada. And recently lang pod mga bay naa na sila'y glass house diri as their function hall para sa mga weddings ug uban pang mga milestones nga inyong gustong i-celebrate. Lipay. Parang murag kana lipay. Papaitan. Lami po di ang paing hotdog. Bye, kaon bye. Bye, kaon bye. Morning s'mores mga bay. Pero wala like graham or graham biscuit or cracker. Hello mga bay. May buntag bay. Pababa na tag Digos bay, gikan na tag Kapatagan. Relax pud ta kadali sa Altamers. Kuapo kay dito bay ba no kay kita gid nimo si Mount Apo. Climber ba ka bay? Yes. Climber di ka. Kung climber ka bay, climb ka dito bay. Layak ng gina-climb kapayas. Bitaw bay, seriously, mubaba ta, check na to atong sakyanan kay layo-layo na po itong biyahe. So far, Asa man nimo ni ipa-check bay? pwede rin bay sa mga gas station. Check na to, pinaka-importante bay, ang hangin sa imong ligid. Kabalo ba ka, bay ka nang mag-check kay ka sa hangin sa imong ligid? Imuha pong i-check kung unsa pod ka heavy ang imuhang load. Yeah. Kay dili pod pwede nga pataka ra kag bangag diha. Masubrahan ang hangin, unya
imuha din kailangan kay light load lang, lain na pud idagan. Aside ana, ang konsumo sa imuhang fuel pasi mo taas. So imo ginang subayon nang naa sa lower left sa side sa imuhang pultahan, naagid nay nakadikit diha nga sticker nga guide. Importante kay na check pud ta sa ato ang mga brake, labi na diri ma-test yun no kay pababa na from Kapatagan o into Digos makuha nimo. Ayaw ba kalimot og like, share and subscribe aron man notify ka kung naatay mga bagong video dinhi sa Sakay Tabay.